Mayong buntag ka natin tanan no, magluto na po tagsudan para sa atong mga anak. May mga oras gini atong madali-dali ikabuntag dayon kani mata ug malita ug mata no. Kaning itlog, number 1 gining mga una natong madali gluto. Nya, natay hotdog, chorizo. Nya, lutoon tani kay nga atong mga chikiting naghuwat nagkuan sud, untay sudan, turay. Kanang tanaw sa TV. Huwat nagkaon. Nya ang inahan, magluto ta diri, maghikay ta diri kay para makakaon na sila. Kay nautuhan magmata ang mama kanila sa atong lutoon. Itlog o hotdog chorizo. Okay. Ika po ang mother, wadin ka mataog sayo. Mara man ni madali nato og luto. Hindi magluto na ta kay harang makakaon na atong mga kinakids. Pagka na ni nato luto. Lisod ko ata na ko imot akong cellphone kay nay mingming nga badlungon oh. Na manghugas ka diha. Napatay hugason. Manghugas taron ikaw man nagluto. Hawa diha ming hawa. Kaya magsugod na kong luto na kanawan, simot-simot na. Muna diha, maglisod kita ani, napailangaw ang badlungan kaya sana masiptog-tog doon. Nagluto na tayo sugod kaya ano no. Ang atong anak nga naghuwat na sa kuan pagkaon ang kakanisudan mo ni atong madali niya. Pero dili hinaw ni siya perminti na to nga ipasudan nila kay kanagsaran ni na ko ipasudan ni ani kay bawal man ni pud sigihon sa bata. Nakadaot ba ni siya guys. Pero mo ni siya paborito sa mga bata pero kung ano di yun siya maayo permihon kay makadaot ko din mga frozen foods makadaot din sa bata permihon. Natay kuan diri magulay man taon niya. Kani malunggay. Tanong diri maliit sa tatay wala na tayo kuan utan tang kuni number 1 indot ito kaon sa mga bata kanilang usa pero dili man ni perminti kanilang sa atay pasudan kay wa pa man ta kalutog utan kanilang sa atay pasudan total di ni kada adlaw ipakaon nato kay luto naman ato man pakaonon sugdan nagagpat ng ato ang kuan gulay kalabasa, sikwa, okra, arabati, kanunggay. Ato na magbunot tag lubi kaya ato ning lubian. Kana ang magluto ay. May mani kusinero. Maghagpat siya. Magkuan sagko. Magbunot og lubi. Ay siya maghagpat ana. Magulay na pud ta kay wa na tay hapit kaon og gulay. Magkuan magutan nga nilubian. Ako magbunot kog lubi. Magbunot na tag sugod. Dali-dali na tagkuha na sa lubi no kay ato na nang sugdan o kanang bunot ba kay para makakagod na dayon ta kay nagkuan na ra ba to ato ang kauban naghagpat na sa mga gulay ug nagpabukal na kani among gulay guys kay dala na ni paniud to kay mga bata katimot-timo naman og kanang hotdog ug kanang kuan ng sudan kanang itlog chorizo ang kaning among giluto karon nga og gulay para na ni dala paniud to kay para makahigop po sila sa bawi sa ilang sudan ganihang hotdog ba nya makakaon po sustansya nga sudan nya diha dali na kog kagod nya nalungag po dai si master dire og bugas nga mais lami kani pare sa utan ang bugas nga mais kanin mais lami kay no tama na utan na po dayon kinagagpat mas kamunggay ang atong master nga tigluto na bukal na ang atong gulay ang kulang lang ani kay ang tunog ug ang malunggay nga lami kayo kay daghan kayo sa gulay ng piso higop na tayo sa maghigop na sa tao sa baw nga gulay is makulay magkuan na ta mat para din ang tunog sago na to ana saglan na to gata ng lubi sa Tagalog Bisaya tuno sa lubi napalit ang bati ilunod pa na siya ikalata-alataan ning okra. Oh. Guys, utan ko guys. Pumot kayo ang utan. Lami kani ibahog sa mais nga kanon. Panington kita nig mayo manggawat at mga daotan singot. Panington og kinaon. Nga parisan dayo buwad. Nga tuno na dayon ang isunod. Tura din sa ano.
Uy, isang ito. Na may sikwa ka na lang ina lang sami. Na may sikwa. Limutan man ni magkuha niya. Magkuha pa ka dito naluto naman. Nya. Luto naman ni, pabukal na lagamay. Magari la takoto. Manang atong utan Bisaya na may kata. Kaon nami guys. Ang Angelo guys, kaon ng gulay. Very good kani ang Angelo kay mukaon man gyud siya utan tanawa. Kaon ni siya okra. Yummy yummy. Ay. Lami, no? Nahigop tayong sabaw. Sabaw. Uy, ka very good. Yan na may buwad. Utan. Bye-bye na. Thank you for watching. Bye-bye ate. Ate Ginilin. Ya ate Ginilin dili malito kita na lang sulbad. Ha. Oy. Gino. O si Papa. Bibi. Mama. Papa. Ate. Ginilin. Winnie. So isa sangan sa mga pamilya eh. Bye-bye na. Bye-bye.